Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, amo na sab kamong pagadapito nining usa ka programa sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O kini karon niyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio magpanghinaot sa kinasing-kasing kaninyo nga unta inyo kaming sundan sa among mga pagpamatuod o niana na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit nato sa pagtimbang-timbang ang atong sitwasyon sa mga kamatuoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga kini nga mga kamatuoran gitulo ni Master kanamo o kami kay gikasangkapan padayon sab among gipanudlo kaninyo ang sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga gigamit sa pagtudlo ni Master kanamo ang mga pamagi gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O among mga panghinaot sa tanang makaigsunan sa pagpangamusta kaninyo nga labi na sa PBC Bumpaon nga pasalamat namo sa inyong todo suportar o walay pagkapul para sa pagpadayon para sa atong programa. Labi na sa mga chapter president sa nagakalilaing dapit sa ilang pag-angkon o radio station. O labi na sa mga kaigsunan nga dili usab nato pagkalimtan ang mga nahatudlo na nga mga konferensya nato sulod sa usa ka tuig nga adunay tulo ka hugna ang Disyembre 29 ug ang Marso 10 ug ang Agosto 19. O labi na sa atong mga pagtabang para sa PBCM Palace Reconstruction. Sa kumusta na lang sa tanang makaigsunan sa nagakalalait nga mga dapit labi na diri sa dapit sa Dipolog tutob sa moabot sa mga pagsibya. O karon din tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta o maayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos moy usa nga makiguban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras makigsunan sa inyong pagpatalinghog dinhi nining maong sibyan sa RP Index Kidi, Dipolog City, mga kaigsunan, alas 6 ngadto sa La City ang taknas kagabion, matag adlaw Domingo. Babati usab dinhi nining maong sibyan sa RM Index DR Dipolog, alas 12 ngadto sa launa ang taknas sa kahaponon, matag adlaw Domingo. O ang programa sa PBCM nga mga langitong lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station, Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City, dinhi sa DYLA mabati atong programa, dinhi usab sa DYHR dinhi sa Toledo City o dinhi usab sa DYRR radyo natin dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu na kitay programa dinhi sa Surigao City sa DXQZ o dinhi usab sa Radyo Pilipino dinhi sa Butuan City ingon man dinhi sa City FM dinhi sa Bayugan City na kitay programa dinhi sa probinsya sa Bukidnon mabati usab dinhi sa Power Radio Valencia City dinhi sa Malaybalay City sa RM Index MB o dinhi sa radyo natin dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon mo sa babati ng atong programa dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira dinhi usab sa Pagadian City dinhi sa DXPR o dinhi usab sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM dinhi sa Cagayan de Oro City o sa Misamis Oriental mabati usab ang atong programa dinhi sa Dixario Radyo Ultra o dinhi usab din sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa. Unya dinhi sa Kabusis Power Radio dinhi sa Villanueva alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Bay Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Og dinhi sa Real Beat Radio sa Ingog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Netong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nga nagasunod? Atong igsoon din sa Toledo, Brother Julio Jun Ibanez. Atong igsoon Engineer Brother Denwin Mangalos. Ingon man sa tanan nga mga chapter president nga nagapatalingog ng hatlag kinabuhi sa atong programa. Kamong tanan nga nagasunod karon ini takna karon sa inyong pagpaminaw nining mga radio station kalakip magamo sa among mga gipanimbaya. Karon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Dining tungura karon
Brother ni, mga mahal na mong tigpaminaw, ang atong paghisgot karon, mao ang pagluwat sa mga pagtubag nato tungod sa giluwatang pamahayag sa usa ka pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bindilio. Usa, ang mga pamahayag niya nga ato kuno siyang giingnan nga tikasan. Dili man gina malimod mga mahal na mong tigpaminaw kay sa Biblia, kung mapamatud-an ka nga nagbuhat ka sa pagtikas, ang tawag mong yun, tikasan. Pero wa ka manikas, di yun ka matawag og tikasan. May tingali nga atong basahon sa Biblia, bradron, nga aduna ba'y gisgutan sa Biblia nga tikasan o pagpanikas. Okay, basahon nato sa Biblia nga doon gipahayag nga doon mga tikasan o pahayag kini sa usa sa tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nga si apostol nga si Pablo nga atong kaag pahayag. Dinhi sa iyang sulat sa mga taga-Kolosas kapitulo 2 bersikulo 18 matud pa dinhi, ayaw tuguti nga adunay manikas kaninyo pinaagi sa iyang kinabubot-ong pagpulo-pahiubos og pagsimbag mga manulunda sa pagbarog niya diha sa iyang mga pananaon nga sa walay katarungan nagapasigarbo tungod sa iyang unodnon nga mga pangunahuna. Busa matud pa ni apostol nga si Pablo dili patugutan kadtong nagahimo sa pagpanikas pinaagi daw kuno sa mga kinabubot-ong pagpulo-pahiubos, panikas kuno kana. Og apil na pod ang mga pagsimbag mga manulunda og anghel kay mao naman ang anghel o manulunda. Dili pod kuno na patugutan kay kung magsimbag manulunda tikas pod kuno na sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo. O yari magiskot pog tikas, dunay mga tikasan kay mao lagi natong gingon kon dunay manikas, tikasan gyud ang tawag ana ingon si apostol Pablo dili na pakigubanan kanang mga taong tikasan. Nya basahon ko sa iyang pahayag sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11 matud pa. Hinunoa ako nagsulat kaninyo nga dili kamo magpakig-uban kang bisan kinsa nga nagapakaigsuon kun anaa siya makihalawason o kun kana siya makihalawason o dalo o tigsimbag mga Dios-Dios o tigpasipala o palahubog o tikasan dili bisan na lang sa pagpakigsalo kaniya sa pagpangaon. Basta sa Biblia na ay mga pagpanikas dili patugutan ni Pablo nya matud pa pod niya dili daw kini pakigubanan bisan kani kuno sa pagpangaon sa pagkaon pagpakigsalo sa pagkaon dili kuno pakigubanan ang mga taong tikasan. Karon, para atong mapamatud-an nga nilikwan lugar siya ug atong mapuribahan ba nga siya nanikas, ang atong giingon nga pagpanikas sa mga nakasulat sa Biblia kay matud pa niya nga ang mabasa hinon mo na hinoy ignog nanikas, ang di mabasa mo'y tikasan. Ang problema man ron kay ang nabasa to dili man gyud mo'y gipasabot sama sa iyang nasabtan. Na may tingali bradron nga atong ipabati aron din hita magpakita sa pag hatag og mga katarungan bradron sumala sa iyang gibuhiang mga pamahayag. Okay na, atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bindilio, yung pastor sa Sabadista para nga ang mga naminaw makatagad o dinhi po nato ibasi ang atong mga pagtubag sa iyang mga presentation niya. Atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bindilio, pastor sa Sabadista. Unya ilang yun nga giguba mga kaigsunan o gipaningkamutang pagsupak ang adlaw ng ipapahulay. Yan gamit sila mga kaigsunan o paglubag sa kamatuoran. Ang ato nga pangutana diri mga kaigsunan o mga galaan kung naabagyo nabasa nila nga wala naman panumbilingan ni Kristo ang adlaw ng ipapahulay nga Sabado tuwa na siya nanumbaling og nagbatasan nga moadtong sinagoga matag adlaw Domingo. Mo ni yang question mga mahal mong tigpaminaw nga gipaningkamutan gyud kuno namo paglubag, no? Unya ang iya diyang pangutana nga do na ba gyud kuno mabasa sa Biblia nga si Kristo wala na manumbaling sa adlaw nga ipapahulay. Balikan tagod tong punto diri man to sa unahan brethren. Okay, Reb, niya. Naabagyo nabasa nila nga wala naman panumbilingan ni Kristo ang adlaw ng ipapahulay nga Sabado tuwa na siya nanumbaling og nagbatasan nga moadtong sinagoga matag adlaw Domingo. Kamong mga texter, kamong mga listener nga nagpaminaw niya, palihog daw nakahatag ba sila ni anang tubag? Motoy ang buot ipasabot mga mahal mong tigpaminaw nga naba kuno'y mabasa nga si Kristo man kuno manumbaling sa adlaw ipapahulay. Sa tinor niya admitado lugar siya nga pero admitado lugar siya nga wala naman kuno panumbalingan ni Kristo nga adlaw ipapahulay pero ato ba kunong inyo ba daw nadungog nga gitubag namo nga tuan na si Kristo nanumbaling sa adlaw Domingo?
mo na ibot niyang ipapagawas. Ang yaman god o ang imo magong sinabtan Bindilyo may tungod sa si Kristo nagbatasan sa adlaw igpapahulay, imo mo nang gi-assume nga si Kristo anak ni pahulay. Dili man na batasan niya nga ni pahulay sa ato ng pagtuon. Ug mo yung kaga makita ba nga nagbatasan siya nga dito na lugar siya nanumbaling sa adlaw nga Domingo sa mauyang pahulay. Wala na diha, dili ingon niya na ang pagkasulti. Bueno, unahon taragod badron nga kining gisgutan ni Kristo nga wala siya manumbaling sa adlaw igpapahulay, maoy nakita kaniya sa mga Hudiyo. Kay ngano, nagbuhat man siya og pag-ayo diha sa maong buta. Nga supak man sa kasuguan bradron nga bisan unsang bulaton nga pagabuhaton sa adlaw igpapahulay, di gyud na buhaton kay may unom ka adlaw nga diin dito ka magbuhat sa bisan unsa nga bulaton. Pero sa adlaw ikapito nga mao ang adlaw sa pahulay nga Sabado, gidili ang pagbuhat nimo niya na sa bisan unsa nga bulaton. Pasahon sa nato ang balaod bradron, mao'y hinungdan nga si Kristo nakit-an nga wa man niya na buhata, mao nga wala magbantay sa adlaw ipapulay. Kay ang pagbantay sa adlaw ipapulay pagpugong sa mga bulaton atol niya nga lawa. Okay, batos ang basahon ang balaod sa kasuguan sa adlaw igpapahulay nga walay mga bisan unsang buluhaton nga pagabuhaton anang adlaw. Way mapisik lugar. Way mapisik tanan yod nga mga buluhaton. Maayong buluhaton na kay kanang daotan din naman ginatugutan kay daotan man na. Maayong buluhaton dili pwede tugutan nga imong trabahoon sa atol sa adlaw igpapahulay nga mo nang Sabado. Kung gihuna-huna nila nga maayo, pero sa Dios badron basta masud ka sa adlaw nga ikapito, di gina maayo nga buluhaton. Tinuod ka na, Reverend. Basahon ako ang prueba sa Exodo Kapitulo 31, versikulo 14 ngadto sa 15. Ang akong pagkabasahon gingon. Tungod niini, pagabantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay, kay kini balaan alang kaninyo, ang magapasipala niini sa pagkamatuod, pagapatyon gayod siya. Kay bisan kinsa nga magabuhat, o bisan unsang buhata, nga pagahimuon ining adlaw kadtong kalaga pagaputlon gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Sa unom ka adlaw pagabuhaton ang buluhaton, apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw sa balaan nga pagpahulay, balaan kang Hiuba. Bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang buluhaton sa adlaw nga igpapahulay siya pagapatyon gayod. Busa mo ni atong nabasa, istikto kayong balaod no sa adlaw igpapahulay nga walay bisan unsang buluhaton nga pagahimuon ni anang adlaw. Kun dunay magbuhat makit-an nga nagbuhat ka og bisan unsang buluhaton sa adlaw igpapahulay, silot nga kamatayon ang ipahamtang nini. O di tin-aw kay ang gihatag nga gikan lugar sa Domingo hangtod lugar sa Biyernes, buhaton nimo ng pagbuhat sa bisan unsang buluhaton. Pero sa ikapitong adlaw nga naunang adlaw sa mana lugar diha, ang naunang adlaw sa simana kung imong kwintahon mo man Domingo unang adlaw. Pag-abot sa ikapito nga adlaw mo man ang Sabado. Dili gid ka magtrabaho sa ikapito nga adlaw, pero sa ikaunom nga adlaw nga gihatag nga magsugod lugar sa Domingo hangtod sa Biyernes, trabaho sa bisan unsang bulaton. Pero makit-an ka sa balaod sa Dios sa adlaw nga ikapito nga maong Sabado, patyon ka niya na si Kristo gipanumbaling ba na niya bradron, naghimo ba siya niya na? Puriso nga ang gihimo kay matod pa ni Mitchell Bindilyo, tikasan ba ingon siya nga nituo man kunuta adto man kunuta si Kristo daw wa man kuno na nga wala magbantay sa adlaw ipapulay. Akusasyon man lang kuno na sa mga kakontra ni Kristo nga mga Hudiyo nga mga Parisyo. Alang di akusahan si Kristo nga nagbuhat mas bisan unsang bulaton. Mo na nga giingnan nila nga si Kristo dili gikan sa Dios na. Ingon din Bindilyo, oyon ba kuno ta nga dili si Kristo gikan sa Dios? Di man gid kutam oyon kay oyon man ta nga si Kristo gikan sa Dios. Oyon bitaw mi nga si Kristo gikan sa Dios, pero kanang bersyon sa mga Parisyo nga kakontra niya nga mga Hudiyo, giingnan si Kristo nga dili gikan sa Dios kay wa man niya buhata ang bulaton nga gidili ang pagbuhat sa bisan unsang bulaton sulod sa adlaw igpapulay. Busa pagkakita nila si Kristo dili gikan sa Dios kay dili lugar matiman lumanon. Mo nang buti pasabot ay nang prueba brethren. Okay, niyang prueba, Reverend. Ang mga Pariseo conclude sila nga si Kristo dili gikan sa Dios kay wala magbantay
Ngano? Tungod kay nay na sila nakita diha sa atong Ginoong Kristo nga gibuhat ni Kristo sa adlang igpapahulay. Kumo ang mga Pariseo nagdahom silang kagulingon nga naa pa ng balaod sa adlang igpapahulay. Unya kanang balaod sa adlang igpapahulay, Dios man mo'y naghimo ana natural nga moyon gyud sa akong Kristo nga dili gikan sa Dios kay nagtuo sila nga ang adlang igpapahulay naa pa. Pero unsay nakita nila kang Kristo nganong niingon sila nga dili gikan sa Dios o wala magbantay sa adlang igpapahulay? Basahon kong prueba sa Biblia, kanina ko basahon kini reference sa Biblia ang Kristohanong katilingban. Basahon ako ang Juan kapitulo 9, sugod nako sa bersikulo 13, lapos sa bersikulo 16 gingon. Adlaw sa pahulay ang pagmasa ni Hesus og lapok og pagpabukas sa mata sa buta. Ato pa Sabado ni kay adlaw sa pahulay man ni. Nagmasa og lapok ang atong Ginoong Kristo aron pagpabukas mata sa buta. Busa ang tao gidala sa katawhan ngadto sa mga Pariseo nga nangutana na pud niya katulugang taong buta pero nabuka ng iyang mga mata pinagi sa pagpabukas sa atong Ginoong Hesus. Nganong makakita ka na mo ni pangutana sa mga Pariseo. Misulti na usab siya. Gibutangan niya minasa ang akong mata nang hilamos ko og karon makakita na. So mao lugar ni tubag sa taong buta Reverend nga sa dihang gihaplasan ni Kristo ang iyang mata sa minasa nga lapok niya nang hilamos nakita na. Mo sulti ngadto sa buta sa mga Pariseo. Sa dihang pagkadungog sa Pariseo sa sulti sa buta nga gibutangan og minasa ang iyang mata nang hilamos ko og karon makakita na mo ning iladay yung conclusion tungod kay ang gibuhat ni Kristo atong pagpabukas mata sa buta nagmasag lapok adlaw nga igpapahulay. Pagmasa buluhaton man na nya gibasa ta sa 31 sa Exodo 14 nga bersikulo ngadto 15 bawal ang mga buluhaton. O bisan unsa tungod kay ang mga Pariseo ni Bindilyo nag-assume nagunahuna man nga nagpabilin pang adlang igpapahulay natural. Sama nimo ikaw bitaw kung dunay pagtulunan nga wa magbantay sa Sabado mingon man dayon ka nga kanang maong pagtulunan dili iyas Dios na kay ang iyas sa Dios katug yung nagbantay sa adlang igpapahulay way kalainan ining Pariseo og sa imo Bindilyo nga moingon gid kang Kristo nga dili gikan sa Dios ngano tungod kay nagdahom sila nga naa pang adlang igpapahulay unya ang balaod di man pwedeng magbuhat og buluhaton nakita man nila sa Kristo nga nagmasa og lapok sa adlang igpapahulay mauning niingon sila nga dili gikan sa Dios kanang tawhana kay wa siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. O di klaro nga ang atong Ginoong Kristo wala manumbaling. Mao to nga mingon din siya, iya diyon inat-inaton ba? Unya makabasa ba kuno mig nanumbaling si Kristo sa Domingo? Oh, ang away diha. Kana bang gipanumbaling niya o wala panumbalinga ang among rason? Kana bang gipanumbaling ni Kristo adlaw bang Sabado? Ikaw raman ana. Nagingon. Ang mabasa sa Biblia, wala manumbaling si Kristo sa adlaw Sabado. Pero dingon ka, unya, kay wala man manumbaling, makatubag ba kuno mi nga gipanumbaling niya ang Domingo? Oy, og mauna, perting tubaga, pero dili ingon ana nga termino. Ha? Kay ang bot nimong ipasabot nga sa adlaw man nga Sabado, magasimba. Busa gibasa gani nimo ang Isayas, kapitulo 66, bersikulo nga gipakita lugar diha nga imong gisuportar nga magsimba sila ang gigamit pa nimo nga kini ang basahon ang Latina Vulgata nga kang Manuel Yap unya nga magsimba sa Sabado ngadto pud sa lain na pud nga Sabado gibasa nimo ang Isayas kapitulo 66 gisugod gani nimo na sa bersikulo 22 aron moabot ngadto sa langit ngadto din sa 24 di sa ato pa ang adlaw nga igpapahulay para na sa pagsimba na kay wa naman manumbaling si Kristo sa adlaw nga igpapahulay pero wa nagpasabot nga wa sila simba pero dili gipanungod sa adlaw igpapahulay kay wa na sila manumbaling naningon dahil siya bradon niya makabasa ba sila nga ang Domingo gipanumbaling dili ingon ana nga termino pero nakasimba ang mga tinun-an ni Kristo og Domingo kay gumikan nga si Kristo mauman ang ilang magtutudlo niya na di nakahibaw na din sila busa gihurot manggani ang adlaw-adlaw nila nga pagsimba brother ang imong nahibawan ang Sabado ra amo na priba hain ta maka kaplag og priba nga atong ihatag nga mga
rason bradron nga sibo sa Biblia nga dili pagpanikas? Niya, iyang gipaningil nga atong tumbasan tungod kay wa naman kuno, ya pang gitugot-tugutan nga wa nakman kuno nanumbaling si Kristus adlang paulay Sabado, tumbasan pod nga tuan na siya nanumbaling sa adlang Domingo. Sa imong gingon reverend, di maningon ni ana ang pamaagi. Ipamugos gud lugar nato nga magpabilin ang Sabado tungod kay walay mabasa nga manumbaling sa adlang Domingo. Ha? Dili man ang atong gisusi, among gibungkag, ang imong presentasyon nga imong gipabilin ang adlaw Sabado nga gibantayan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala na. Busa kun maningil ka, ayaw pagbuot. Kaya ang mga tinun-an sa ilang kapanahonan, naa na sa pagsimba, matag adlaw gibuhat na nila. Musabot ipasabot bradron nga diha niya ng mga paagihan na kay ang atong tubag gipanumbaling bang Domingo o wa kay para ninyo ang Domingo ramay di ninyo tugutan nga og di mi makakita dili lugar nga nagsimba na kay mao bitaw na inyong rason nga sa adlaw Sabado mo igsimba na mo na nga among ipakita nga kung mabasa nahurot na manggani unya wa lugar maapil ana ang Domingo pagpanumbaling di lang ingon nga gipanumbaling namong Domingo pero nagpasabot nga kung naa na sila sa pagsimba sa adlaw Domingo og dili gawa sa Domingo na mo na giingon nga nahurot na hinon ang adlaw og nakapakita mi niining presentasyon na. Tinood ka na. O diya, basahon na nako ang pahayag sa Biblia nga ang mga tinun-an ni Kristo adlaw-adlaw na sila nagahimo sa ilang mga pagsimba. Pagyug adlaw-adlaw nasud ng Domingo. Diya, basahon nako sa Biblia ang The Living Bible sa Cebuano version ang Buhing Pulong. Buhat kapitulo 2 bersikulo 44 ngadto 46 ingon ini. Ang tanang magtutuo nagtigom kanunay og nagambitay sa tanang butang. Gibaligya nila ang ilang mga kabtangan og giapuran paghatag sa halin ang tanang nagkinahanglan. Nagsimba sila adlaw-adlaw dito sa templo. Nagtigom usab sila kanunay diha sa panimalay sa mga kaigsunan aron magpikas-pikas sa pan. O klaro kayo. Nagsimba sila adlaw-adlaw dito sa templo. O pagsingog adlaw-adlaw, pila man ka adlaw sa kasimana? 7. O gikan sa Domingo paingon sa Sabado, hurot na na. Di na karga ng Domingo ana. Pakitaan mo nimo ipa-specify man nimo kanang Domingo gyud nga gipanumbaling nga ang mga tinun-an tanang adlaw naman sila nagsimba asa sila nagsimba sa templo. Na kita mo na pag imog adlaw-adlaw, wa na lugar to mapanumbaling di na lang ingnog adlaw-adlaw. Pero basi mo siya nga anagi adlaw ana nga dili Domingo oy. May pakita ba nato bradron nga nagsimba sila atol pod nga naa sa adlaw Domingo. Doon ay prueba, kaya gingon man nagsimba adlaw-adlaw, di nagit po'y pagsimba nga ilang himo Domingo, nga pagsimba. Asod na diha tanan. Niya basahon ako, di nila gyapon sa mong Biblia, Reverend. The Living Bible, Cebuano version, ang Buhing Pulong. Pinadayag, kapitulo 1, bersikulo 10, gingon. Adlaw kadto nga Domingo. Unsa man siya sa adlaw Domingo. Og diha ako sa pagsimba, sa diyang kalit lamang nakabati ako, og usa ka makusog nga tingog sa akong likod. Unsang adlaw nga misimba si Juan Revelador, adlaw kadto nga Domingo diya ako sa akong pagsimba. O niya, anong napanumbaling man na? Mangita, gikag word, panumbaling? Ingon niya na, mga mahal na mong tigpaminaw, puriso, nga kung nagsimba sila, dili nga ilang gihimo, nga mauna ni ang atong adlaw nga igpapahulay. O? Na, kay wa man magbantay si Kristo sa laing pagkasulti sa adlaw nga igpapulay mo nang gingon sa termino sa Kristohanong katilingban nga wala manumbaling. Pero sa tatak 70 Adventist wa gina siya magbantay unsay prueba bradron. Sugod nato sa 9:13 gyapon ngadto sa 16 para ipakita nga mo ni ilang naobserbahan sa pagkakita nila diha kang Ginoong Hesukristo. Okay, tatak 70 Adventist Holy Bible ato basahon ang Juan 9 sugod 13 ngadto 16 ingon ini ang atong mabasa. Og ngadto sa mga parisyo ilang gidala ang tao nga kaniadto buta. Og adlaw kadto nga igpapahulay sa pagmasa ni Hesus sa lapok og sa pagpabuka sa iyang mga mata. Ang mga parisyo nangutana kaniya pag-usab. Giunsa niya pagpakakita og siya mingon kanila, gidhiran lagi niya lapok ang akong mga mata og ako nang hilamos ug unya makakita na ako. Ang pipila sa mga parisyo miingon, kadtong tawhana dili gikan sa Dios kay siya wala magbantay sa adlaw nga igpapahulay sa Kristohanong katilingban, wala manumbaling sa adlaw sa pahulay. Ngano tungod kay nakita nila nga naghimo o may gibuhat si Kristo sa adlaw nga igpapahulay sa pagmasa niya
o lapok. Klaro na daan, bisan dili pa lang gani, pero ato nang gibalhin ang Kristohanong katilingban aron sa pagdugag puriba nga kanang wala na magbantay si Kristo sa adlaw nga igpapahulay sa ubang hubad, wala siya manumbaling sa adlaw nga igpapahulay. E di klaro, ang dili pagpanumbaling ni Kristo, mao ang dili pagbantay sa adlaw nga ipapulay. Karon, ang mga tinun-an ni Kristo ay nanumbaling. Nga sa laing pagkasulti, Brad Ron, wala na magbantay sa adlaw nga ipapulay. Nanumbaling sila. Eh kung nanumbaling sila, di naglain sila kang Kristo. Si Kristo wala manumbaling o wala magbantay, na sila ay manumbaling o magbantay. Wala sila manumbaling tungod kay ang ilang agalon ang atong Ginoong Jesucristo, ilang magtutudlo, wala man manumbaling, busa sila nga mga tinun-an, dili po pwedeng maglain sila sa ilang prinsipyo nga silang hinoon mo'y muhimo sa pagpanumbaling. Tungod kay ang tinun-an di man labaw sa agalon. Juan 3:16. Ang ulipon dili labaw sa iyang agalon, iyang sinugo labaw sa nagasugo kaniya. Busa kay si Kristo ang ilang agalon wa manumbaling, sila po ang mga tinun-an wa po'y pagpanumbaling sa adlaw igpapahulay nga mo ng Sabado. Niya Colosas 2:16 sa pahayag ni Pablo sa Kristohanong katilingban nga Biblia. Ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Busa ang mga tinunan usab rin, wa pod sila pagpanumbaling sa adlaw sa pahulay. O di, wala na manumbaling, sa laing pagkasulti, wala na magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Pero may rason si Bindilyo ani, magtuman siya ba? Maingon man ka nga, nahinoy mabasa, di kuno na mo tuhan. Okay, ang ato kuno, wa kuno mabasa ang iya, nabasa, managingon. Nabasa bitaw ng imuha, pero di mo igipasabot, kini, wa din mabasa mo. Di ba nag-ingon ka nga, kini, ceremonial law, kining Colosas 2:16, nga matod pa nimo, mauna ang wala panumbalinga sa mga tinunan, ang monthly sabat na, ug ang yearly sabat, tinuig nga pagpahulay, og binulan nga pagpahulay. Imo man na nga bersyon. Pero sumala sa Biblia, brethren, kiniwang gihisgutan dire. Kusog man siya mo gamit og New Filipino, New Testament, Pinoy version. Unsa ba kuno nang buhat nga gipamatuod ni Mitchell Bindilyo nga buhat sa pagpamatuod niya. Wa ba siya manikas diri nga ignon niya nag seremonyalo nga binulan o tinuig nga pagpahulay kay dili kuno na, nga naa sa adlaw sa simana? Kung dili gid ka pamatud-an sa Biblia niya, mingon-ingon lang tag mga seremonyalo niya, dili biblikal nga pagpamatuod, tikas na labi nag mogamit og suporta sa kagulingong mga balasahon sama sa ilang librong Seventh-day Adventist believe nga naa diha giingon nga seremonyalo ang giwala o wala panumbalinga o wala bantay sa mga tinunan. Mao to'y ipabilib. Di man ta mo bilib ana artas Biblia sa giingon ni mo Reverend kusog siyang mogamit aning version nga New Testament Pinoy version. Ato po din gamiton ning maong version sa Biblia sa pagpamatuod nga kanang Colosas 2:16 nga wala nila panumbalinga kanang pahulay diha ikapitong adlaw gina. Buti pasabot dili binulan og dili pod tinuig. Nabasahon nako Colosas 2:16. Kaya naman huwag niyong hayaan na diktahan kayo ng kahit sino tungkol sa pagkain o inumin, mga fiesta, New Moon Festival o Sabat. Ang Sabat na yun niya sa footnote. Gingon, Sabat, pang 7 araw ng isang linggo. Nagsisimula ito Biyernes ng hapon hanggang Sabado ng hapon. Banal na araw ito kaya pinagbabawal ang magtrabaho. Unang pagpahayag o pagpriba na to, Reverend, nga ang Colosas 2:16 sa gingon ni Bindilyo, seremonyalo, baka mo na tikas kay di man ni seremonyalo kay kanang seremonyalo mo man ang binulan og ang tinuig. Pero ang Biblia nga atong gibasa, ang Sabat nga wala panumbalinga, ikapitong adlaw sa semana, 7th day of the week. Hain pa nga Biblia nga among gamiton para pagprueba nga kining Colosas 2:16 ang wala panumbalinga ang ikapitong adlaw gyud sa semana. O niya man tay easy to read version nga Biblia Reverend. Basahon na kong Colossians chapter 2 verse 16. Gingon, so don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festival, new moon, celebration, and Sabbath days. Sa footnote, ang Sabbath day, gingon, 7th day of the week was a special religious day for the Jews. Duha ka bersyon ang atong gisuporta Reverend sa pahayag ni Pablo, ang Colosas 2:16 Kristohanong katilingban, wa sila manumbaling tungod kay ang ilang magtutudlo sa Kristo, wa may pagpanumbaling sa adlaw nga ipapahulay. Giporbahan ta nga kini gyud nasulod sa semana og dili kay giingon ni Bindilyo kana seremonyalo, kinang giingon nga binulan or monthly sabat or yearly sabat, dili tungod kay ang wala panumbalinga
mao ang ikapitong adlaw sa semana. Hain pang dugang priba bradron. Hain pang dugang priba bradron nga ang Colossus 2:16 sukwahi sayang mga pagpamatuod nga seremonyalo daw na ang pakita nga wala panumbalinga o wala na nila bantay nga tinuig nga pahulay o binulan nga pagpahulay. Niya pa rin ang lain nga version sa Biblia nga atong gamiton nga Colossus 2:16 gihurot na gyud dire. Nga ang mga adlaw ipapahula gihurot na gyud nga wala nila bantay. Niyatay version nga gitawag Life Application Study Bible, New Living Translation. Colossians chapter 2 verse 16 gingon. So don't let anyone condemn you for what you eat or drink or for not celebrating certain holidays or new moon ceremonies or Sabbaths. Footnote, Colossus 2:16 na. What you eat or drink probably refers to the Jewish dietary laws. The festivals mentioned are Jewish holidays celebrated annually, monthly. Gi-close and open parenthesis ang new moon, mamanang monthly, and weekly, the Sabbath. Gihurot na gyud. Dini, ingon kag mga adlaw ipapahulay ang kaning binulan og tinuig ra imuhang gi wala niya suporta nimo ang Seventh Day Adventist belief. Di mo believe. Pero sa Biblia, mga version hurot tanan. Ang uban version ikapitong adlaw wala pa nang balinga Colossus 2:16. Ani hasta ang annually sa tupat tinuig, yearly, monthly, and weekly Sabbath wala na nila panumbalinga. Di nakita na to mga mahal namong tigpaminaw. Gawas niya ng New Testament Pinoy version og ang easy to read version nga Biblia og ang gihisgutan nimo karon bag-o pa bradron nga gitawag nga Biblia og pagpakita nga Life Application Study Bible, New Living Translation. Hain pa nga gihurot na gyud hinoon og may gusto ni Mitchell Bendelio bradron. Hain pa. Okay niya tay version nga the New American Bible Revised Edition. Abot og naba ni siyang 38 ka version aso ba ni? Niya ani ko mobasa sa Colossians chapter 2 mao gyapon verse 16. Gingon, let no one then pass judgment on you in matters of food and drink or with regard to a festival or new moon or a Sabbath. Ani na puntas footnote sa 2:16 sa Colossians. Festival or new moon or Sabbath. Yearly, monthly, and weekly observances determined by religious powers associated with a calendar set by the heavenly bodies. Hurot Japon, ang gingog Sabat nga wala na lugar panumbalingan nila na ang yearly, na ang monthly, ang weekly. Dewa na. Muna mga mahal lamang tigpaminaw, ang mga ministro sa PBC by nanikas, wala. Muna diha, na kung ato ganing ipadayon ang pagpanikas, apil man gani ang pagsimba sa manda. Kung makasimba ka nagmanunda, panikas na. Pero sa Biblia, kining mabasa nato, bradron. Kini ba si Miguel, si Jesucristo ba ni bradron? Sumala sa Biblia? Dili, Reverend, kay kinis Miguel, usa ka manulunda, niya ang atong Ginoong Kristo, Dios man ang atong Ginoong Kristo, busa dili gyud si Miguel maura pod si Kristo. Karon, kung si Miguel dili mao si Kristo, di modo nga unsa man day si Miguel kung dili man si Kristo na si Miguel. Manulunda si Miguel, Reverend, kita pa nagpunuan sa manulunda si Miguel. Pero sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist kay molikay man ni siya nga dili tikasan. Kay nabasa naman nimo nga dunay tikasan. Apil ang pagpasimba sa manulunda o anghel pagtikas na. Nabay nangutanan nila nga ang doktrina nila nga similaridad sila sa gitawag og mga Jehovah's Witnesses nga sa doktrina sa Jehovah's Witnesses kana si Miguel maura na si Kristo nabakuno po na siya ilaha brethren. Aduna Reverend tungod kay dunay nangutana nila kung pareho ba sila sa Jehovah's Witnesses nga kinis Miguel mao si Kristo. Ilang gitubag pod ang pangutana. Di atong paminahon kung kinsa po ning nangutana nila niya. Pastor Bendelio na ako'y pangutana ang mga saksi ni Jehovah nag-ingon na si Michael, Archangel, or Miguel, maura daw na si Kristo. Maoba po na inyong pagtuo sa inyong doktrina, palihog kong tubagan ni karong Domingo kay nagdaghan ning mga tiyo gagulat sa inyong tubag si Richmond. Timuhon ni salamat dan badi. Okay, salamat kayo. Ang Polong Michael, usa ka na ka Hebreo nga ang
Ang kahulugan na the same as God. Sa Biblia mga kaigsunan, si Michael, the same as God, walay lain ana, mao si Kristo. No, klaro na siya. O di, nakita nato nga si Richmond Rimuhon nagapangutana di ay nga ang doktrina daw sa Jehovah's Witnesses kung saksi ni Jehovah nga si Miguel mauman kuno na maura ba na si Kristo nga iyang gitubag kay mauman na si Kristo sa saksi ni Jehovah kana si Miguel. Insya maura sa ilaha. Nga sa pagtudlo ni Master diri kanato nga giingon niya piki pero mopaka man siya sa pagtudlo ni Master diri kanato kay diri naman napunta ang mga pamahayag ni Master diri kanato brethren. Mo ning atong gipamahayag. Unya kita nilaban ta nining pamahayag way sweldo kontra sa naay sweldo. Kay hadlok man ni siya og ang paglaban niya og kuan pa ng sweldo asa na mo laban mangita man na atong naay sweldo. Pero kini atong paglaban pati pa magbayad sa radyo apil pa. Pero siya wa na niya na nga sistema sa kuan kining wala siya bayad o ato na nang napamatud-an angkon na siya. Pusa lahi lugar ang atong baruganan. Nakaron sa pagtug-an ni Mitchell Bendilio diin man kana nga doktrina nga giluwatan ni Mitchell Bendilio nga si Miguel maura na Cristo Berdon gikan ba gina sa ilang pagtulunan? Oo, gikan gina silang pagtulunan Reverend kay mismo ang iyang founder nga si Ellen Goldwhite nga wa gani niya dawata nga propeta mo nag-ingon nga kini si Miguel maura pud na si Kristo. Niatay libro nila nga gisulat ni Ellen Goldwhite, The Desire of Ages, sa page 66 giingon dinhi, there is none, mga punto lang, there is none that holdeth with me in these things but Michael, gisquare bracket ang Christ, your prince, napay sitas Daniel Gs 21. So buti pasabot, human sa pangalan nga Michael, nagsunod ang Christ nga gi-square bracket, buti pasabot ni Ellen Goldwhite, nga kini si Miguel, or sa English Michael, maura ang atong Ginoong Hesukristo. Nakaron sa pagtudlo ni Master, di ba dakong kabulyasuhan na ni mga malamong tigpaminaw kay tigi man ni sa dili piki. Kami daw kay piki man. O sige, tugutan ta sa walay pag-uyon. Kamo kay dili piki, kinanglan nga dili mo mupaka. Sa pagtudlo ni Master rin namo, kay kada si Miguel, dili man na si Kristo, manulunda man na. Unsa day imong gibuhat, Mr. Bandilyo, sa imong apelido nga Bendilyo, nagbandilyo ka na. Buti pasabot nga imong giluwatan nga pamahayag nga si ministro kauban namo nga si Makaray imong giuyat-uyat kay nangita ka na diog asa mabasa ang si Michael nga angel atong mapamatud-an na brother. Atong kapamatud-an, nagitungod lagi nagpareho man giawat man lagi niya ng iyang agalon nga propeta nga si Ellen Goldwhite nga nag-ingon nga si Miguel mao si Kristo, mao po iyang gitubag dito sa tungutana nga mao si Richmond Rimuho nga si Miguel mao si Kristo. Gipaninglan dayon ta. Asa kuno mabasa nga si Miguel kuno anghel or angel. Okay, ningon ra ba ka brother nga giawat man niya ang iyang propeta nilikay ra ba siya na brother? Ato tingaling usbon brother. Gidawat man na sa uban nimo makauban nga pastor nga ug dili pastor nga siya propeta ikaw ra may wa mo dawat. Tinuod ka na. So atong ipabati otro Reverend ang mga pamahayag sa kauban niya nga mga ebanghelista. Unahon taning pag-uyat-uyat niya sa kaubang ministro nga naningil sa asa mabasa nga si Miguel angel atong paminawan. Dili day ang ilang pagtuo kay si Michael kuno angel ay asa mabasa. At si Michael kuno angel ay asa mabasa. Ay makaraya. Ay anak sa Espiritu Santo peke. Tagay ko na kong bersikulo nga ang archangels, word archangels. Kailangan mo manulunda. Ngita siya bersikulo nga asa kuno nga ang archangel kay daghan man kunong manulunda kay kasabot siya kanang archangel manulunda lagi na. Na ay sa ila diyang pagtuo kay si Miguel mao lugar ang manulunda gusto niyang asa mabasa na tanawa karon kay gusto man siyang asa mabasa kay ngano hilabihan man gud nimo ang hambugiruha og sa kuan pa ba sa laing termino abungis-ngison magug kagbaba ba taklis ba kinapayas nga daghag Biblia giunsa niya pag kinapayas nga daghag tiyang Biblia ipatuon niya sa mga naa sa pamati niya brother aron ingnon nga Wilbers gid siya suhito gid siya. Atong ipabati ang itingo nga daghan kuno kay isang version sa Biblia na iyang balay atong paminawan. Igsoon tuganan ta mo 38 ka version ang Biblia nakos balay. Igsoon tuganan ta mo 38 ka version ang Biblia nakos balay.
Oh, hilabihang di ka daghana. 38 kuno ka bersyon nga Biblia na siyang balay. Nakaron ang problema, ang pangutana, asa mabasa nga si Michael Manulunda kay pagtuo man kuno na namo. Oh, tanawa ha. Gusto gi kag mabasa. Unya, pag-ingon ni Brad Ronnie nga, ikaw ready mo angkon nga si Ellen Goldwhite nga dili manalag na kayo siya mo angkon. Pero ang imong makauban, nangangkon man. Sa may tinod ninyo, ikaw mo'y namotbot. Diri sa Dakbayan, sa Cagayan de Oro City, sa ilang pagwali sa DXQ o Teleradio. O sila mo'y namotbot. O kung sila mo'y nagsultig tinod, ikaw yun, butbuton, Mitchell Bendilio. Unsay prueba, brother? Okay, batong paminahon, ang kauban nga sabadista nga niya sa Cagayan de Oro nagprograma, nga ang pangalan ni si Alan man nga Alferez nga kauban niya usahay ni Reverend kadto si Kuan si Edwin Patlunag. Perminti man ni ipanimbaya po ni Mitchell Bendilio. Kauban man ni sila. Bismas mismo po sila po kinas Cagayan de Oro nag-confirm nga kauban nila si Mitchell Bendilio. Atong paminahon kung sila ba pareho ba sila? Oh, parehas ba sila og sistema sa pagbandilyo? Nga si Bendilio nga matud pa nagbandilyo nga wa di man kuno si Ellen Goldwhite propeta kay wangkon nga siya propeta. Na sa tanang sabadista ikaw naman mo nag-ingon nga dili propeta si Mrs. White atong paminawan nga sila nag-ingon nga gituohan gyud sa Seventh-day Adventist Church nga si Ellen Goldwhite propeta sa SDA. Atong paminawan. Kung nakita sa Milabayang Domingo sa YouTube, si Mitchell Bendilio na wala daw moangkon nga si Ellen Goldwhite na propeta. Unya, miingon mo nga siya propeta. Di ba kauban mo nga SDA na iyang program sa DXDR kasi dito LPM Sunday unsay imong ikasulti ani. Salamat. So mo ni siya no ang pangutana sa atong naminaw karon si Brother Romeo Makula sa madugpan niya nagtanaw siya sa YouTube atong mga Domingo. Niya si Mitchell angkon nga si Ellen Goldwhite dili manalagna. Wala mo ingon nga manalagna. Wala mo sulti nga manalagna. O mo na yan sulti, no? So, mo na siya nga tungtubag. Ang matugod nga manalagna, bisan kining mga manalagna nga naka-record sa Blanco Sulatan mga lan, wala na sila maangkon nga ako manalagna. So, mo na siya. Apan na ay prueba ebidensya sa pag-ila sa matugod nga manalagna, Brother Romeo. Si akong klaro nga si Mitchell kauban nga na dili na siya SD Reform. Dili na siya SD Reform. Kami po dili ni SD Reform pero matupan nila SD Reform so dili. Kauban ni Seventh-day Adventist Church o ngalan sa mga simbahan o sa kami. So bisan kami moingon mi nga si Ellen Goldwhite wala mo angkon nga siya manalag na apan gituungan sa mga Adventista nga siya manalag na simbahan o sa kami. So bisan kami moingon mi nga si Ellen Goldwhite wala mo angkon nga siya manalag na apan gituungan sa mga Adventista nga siya manalag na. Oh, di ikaw ray nag-ingon nga dili siya managna. Asa ba ang yang rason ni Bendilio ato sa paytaon ba doon nga wa gyud siya moangkon nga si Ellen Goldwhite manalagna kay wa kuno moangkon. Pero bisag wa moangkon si Ellen Goldwhite nga manalagna, gituhan man kuno sa Seventh-day Adventist nga siya manalagna. Di ikaw ray manalagma ana ron. Oh, tanawa ha. Daglain ka mo na nga pwede ka ngalan og offshoot. Ha? Seventh-day Adventist reform kay nag-reform kag imo ha. Naglain ba? Nagreforma. Atong paminawan ang pahayag ni Bendilio Reverend nganong di siya muuyon o moangkon nga si Ellen Goldwhite propeta. Para niya kung doon na kuno nag-ingon nga si Ellen Goldwhite propeta nga mga sabadista ila kuno ng ideya. Sa mga basahon ila kuno ng ideya agoy mo disgawas na. Sa to pa di ka tinuod nga sabadista. Kaya ang nabati na to kaganina ningon man si Alan Alferez ang tanang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White propeta. Usa do na bitaw atong mga amigo bardon nga nakapamati ngon miingon nga di naman na sabadista, salbahista. Napoy uban Reverend nga ningon nga offshoot na siya. Nag-offshoot ra ba sa atong giingon nga kanaraban ng murag ni siak niya, ni sanga na, apostasy kay naglain na ba. Di ang mga nag-ingon pud ana nga nag-ingon offshoot mga kauban ra man pud niya ning mga sabadista. Ngano? Tungod kay hindi man nimo dawaton nga ang kinatibuk-an sa mga sabadista sa website ganin ninyo basahon ta na sa website tanawon ta na sa internet. The Seventh-day Adventist Church believe that Mrs. Ellen Goldwhite is a prophetess.
Na, kinatibok ka naman na, general man na, pero unsay rason nimo nga di ka moyon, di ka modawat, atong paminawan rin bang yang tingog. Na si Mrs. White, wag yun ni Angkon nga siya propeta. Kung naay mga nagsulat na ila ng ideya. Oh, nakita na to, no? Nga si Mrs. White, wag yung kuno mo angkon nga siya propeta, balikan na to. Kay kung doon ako na yung mga bason nga sinulat, ila ko ng ideas nagsulat, tanawaran, nagdisgawas na. Na si Mrs. White, wag yun ni Angkon nga siya propeta. Kung naay mga nagsulat na ila ng ideya. Na si Mrs. White, wag yun ni Angkon nga siya propeta. Kung naay mga nagsulat na ila ng ideya. Oh, di, nabutaltal na karon. Na, kumusta man? Nga giapil man na sa inyong doktrina. Lagda sa pagtuon sa Biblia o sa mga alawiton. Hay nang priba, bradon. Kana kay gibutang na sa doktrina, 28 ninyo katima nining lagda sa pagtuon sa Biblia, ika-23 ni nga tima. Ha? Nga dili mahimo nga mabautismoan og dili mo undergo og 28 lessons. Doctrine of the Seventh-day Adventist. Sa topic number 23, mao nga diha mabasa sa maoon niya nga pahina nga ato basahon bradron og tinud ba nga propeta. Okay, mo ni makabulyaso pod dugang nining pastor sa Sabadista. Tungod kay kining lagda sa pagtuon sa Biblia og mga balaang alawiton mo ay mutug-an nga kini si Ellen Goldwhite, propeta sa Seventh-day Adventist Church. Iya man ni sa libro sa Seventh-day Adventist Church gamitonon ni mga pastor na pastor man ni Bitsil Benilio usa ni siya nga mogamit niini para sa pagdoktrina sa gustong magpamimbro pero bawlang og mogamit nila tawa na siguro niyang pagtulon ang numero 23. Kay nahadlok man siya kay Kugiman maningil nga naaba ko no ang atong magtutulong Espiritu Santo nga giingon sa Biblia nga Tomas Eugenio. Mao to nga nabaslan man, kadagandagan bisag unsa na lay iyang rason. Likay na. Atong basahon ni pagtulon ang numero 23 nining lagda sa pagtuon sa Biblia pahina sa 60 ngadto sa 61. Nining pagtulon ang numero 23 reverendo na mga pangutana. Duda po yung mga tubag. Aris 8 nga pangutana og 9 nga pangutana. Gingon. Unsay gingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus? Gitubag. Bugna 19 Gs ang espiritu sa tagna busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. Mao man tubag sa pangutana unsa daw ang gingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus digamit pamugbog na espiritu sa tagna. Unya inyong gingon nga kinahanglan ang katapusang iglesia adunay manalagna. Pangutana 9. Ang hiya sa pagtagna gipailaba sa mga Adventista del Septimo Dia, gipailaba daw sa mga Seventh-day Adventist Church ang hiya sa pagtagna. Tubag, oo. Dako kayong oo. Si Mrs. Ellen Goldwhite giila nga nakadawat nining hiyasa sa pagkamanalagna. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. Kana kung doon na may mabasa nga libro, ideya lang nas nagsulat. Mao na ni imong tubag. Na debatikasan mga mahal mong tigpaminaw. Ang iyara ba yung reputation ingon sa ato pa mutuon na day mo nga manlag na si Ellen Goldwhite dili ba ang imo manggong rason na tingala mi nga ngano magang pastora ka oy nga ora man ingon pas uban mura magisudlan og bakukang ang ulo kay ngano maglain mo kag imo nakaron arita sa iyang gipaningil bradron nga mabasa ba kuno mabasa nga si Miguel manulunda kay alam kuno nato si Miguel manulunda mo kuno na di man kuno na manulunda kay si Jesucristo man niya iya panggiom oy makarayo Charlie pike nga anak sa Espiritu Santo tanawon tag katawata siya iyang argumento mga mahal mong tigpaminaw ba dadon lang niya ang tao sa pasuko-suko matungnan bitaw siya kanang masuk-anon matay og di magmama ang baba niya pero di man tayo nana bradon ato lang pakita ba nga unsa di ay ka unsa ni nga matang nato ang angay itermino ani tawana nga labi-labi sa pagka way pugong-pugong ba siyang baba. Okay, Diana, atong tubag sa iyang gingon nga, uy, para nila ba si Miguel daw manulunda or angel asa mabasa? Okay, nandiguro kang di mabasa kay para nimo na kay 38 ka version sa Biblia. Na kami, di may manghambog nga doon nami ana gidaghanon sa Biblia pero among basahon nga si Miguel manulunda. Atong ipabor pag reference sa ilang Biblia. Ila pa di ang Biblia bradron. Kining tatak 70 Adventist Holy Bible. Kalampag ra ba ni 7 un taon kay wa kuno na. Anong wa man nga na may tatak lagi ni nga 70 Adventist Holy Bible. Di inyo gining paborito ning Biblia akong ipabor din para nga matubag na to ang namo ang imong pangutana nga matud pa nimo nga asa mabasa nga si Miguel Angel. Okay niya. Judas kapitulo 1
versikulo 9 basahon ako Reverend Gingon. Apan si Miguel ang manulunda nga punuan. Agoy bisag diha lang gani ang pagbasa. Ay, para nila ba si Miguel daw ang asa mabasa? Apan si Miguel, sa English Michael, ang manulunda nga punuan sa iyang pakiglantugi batok sa yawa sa ilang panag-ilog sa lawas ni Moises, wala gani siya mga sa paglitok og mapasi palahong hukom batok kaniya kundili. Mingon lamang ang Ginoo magapadlong unta kanimo. Linabasa na New Testament. Pabor pagid sa inyong Biblia nga Seventh-day Adventist Holy Bible. Arikos Old Testament Reverend, basahon nato. Nga Bisan pag di pa sa kamo adto sa Old Testament, brethren, napabay dugang puriba mga mahal namong tigpaminaw nga kanang Judas o Nonoibi sa tatak sibit ni Adventist nga angel gyud na. Okay, basahon nato sa English. Easy English version nga Biblia. O Easy English Bible. Ambot na suod ba ni 38 ka version ga? Ang Jude or Judas, Jude chapter 1 verse 9. Kanang manulunda anghel na. Niya basahon nato sa pagpahayag dinhi sa Nga kanang manulda nga anghel na nga maura lugar si Michael na. Even Michael, so si Buano Miguel, mao lagi na si Miguel mauras Michael. Even Michael who was one of the most important angels. Bisang diha lang manulunda nga punuan nga manulunda sa English important angels. Unya, wa mabasa niyong kag uy para nila si Miguel angel asa mabasa. Basa na. Ningon man ko nga sa New Testament atong gibasa na pa napribahan nga si Miguel manulunda. Ari na punta sa Old Testament. Basahon nato sa Old Testament nga si Miguel anghel gyud or manulunda. Mao ra man ning gisuporta pod sa imuhang agalon. Ingnon na nato agalon kay di man kamo angkon naging nga propeta. Bisag na pamatud-an na namo nga propeta. Ang tanan mga Seventh-day Adventist Church nagila nga propeta siya. Propeta sa ilang pagtuo. Pero kami di may motuo nga propeta. Pero amo lang gikuan ba inyong mga basahon ba nga nagtug-an nga si Miguel, nga si Ellen Goldwhite nga nagingon nga si Miguel Maus Cristo, propeta na ninyo. Niya Daniel kapitulo 10 bersikulo akong pagabasahon 13 kama 21. Gingon sa pagbasa, gingon sa mabasa. Gibabagan ako sulod sa 21 ka adlaw. Biblia Katoliko dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales og gitambayongan kini sa mga scholar sa Biblia Protestante ug mga Katoliko. Gibabagan ako sulod sa 21 ka adlaw sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia. Mayugani kay mitabang kanako si Miguel, sa English Michael, nga usa sa mga dako-dako sa mga anghel sa tatak 70 Adventist Church nga Biblia. Punuan sa mga manulunda dinhi dako-dako sa mga anghel. Kini bagyod si Miguel nga dako-dako sa mga anghel, gingon bagyod ni siya anghel. Nagyod 21. Basahon ako sa maurag yapon nga kapitulo 10 sa Daniel, Biblia Katoliko. Apan suginan ko ikaw sa naisulat sa basahon sa kamatuoran. Basahon bagyod sa kamatuoran. Ang magsugilo niini, adi kini bakat kay kamatuoran man nga basahon unsa may gipayag sa basahon sa kamatuoran. Walay lain nga katabang ko sa pagpakig-away kanila, kundili si Miguel, ang inyong anghel nga magbalantay. Di nakita nato nga si Miguel o Michael maura man na. Na anghel man kuno na. Anghel man na sa atong nabasa sa Biblia. Ingka dili anghel kay si Hesukristo na. Di si Hesukristo day anghel. Tanawa ra. Onya kay piki man dami. Ikaw may dili piki na ba man lagi ka mo paka sa among katarungan. Ang nagtudlo ani namo nini ang giingon man nimong piki. Nakaron ang question diha sa atong ipangutana. Di kung imo nang gihimo nga si Miguel nga manda nahimo ng Kristo, di gisimba na ninyo ang manulda. Naon say tawag brethren? Sumala sa Biblia. Dili day tikasan ya wingon kag ginganlan ka namong tikasan. Tikasan bitaw ka. Sa imong gipangbasa lang karon nag-additional na. Amo lang gilili ang mga previous kung giunsa nimo. Imo pa ming binuangan nga sa pagpanghambog nga imo ming gilockdown pinagi sa imong pagpakita nga 38 ka bersyon ako nga nasa Biblia sultihan ta mga kaigsunan. Kay ang imong konklusyon nga buti pasabot niya ng pagpagula nga ikaw mo'y dapat tuhan. Dili kami kay may 38 ka. Abi na mo 38 ka libre. Ako muratag kadaganon ana pero Biblia digid mi mudagan nimo. Okay, Biblia balikan ta pagbasa ang pahayag ni Pablo tungod sa ilang doktrina lagi nga si Miguel nga manulunda gihimo nga si Hesukristo sa ato pa si Kristo Dios man simbahon man nagihimo man nila nga si Miguel si Kristo sa ato pa masimba na nato ang manulunda nga si Miguel. Ang pahayag ni Pablo basta dunay magpasimbag manulunda tikasan mo na. Balikan na kog basa ang Kolosas 2:18. Matud pa ni Pablo giingon dinhi ayaw tugote nga adunay manikas kaninyo kaduna day tikasan.
Pinagi sayang kinabubutong pagpulo pahiubos. Kana daw pagpanikas kuno na kinabubutong pagpulo pahiubos. O pagsimbag mga manulunda sa pagbarog niya diya sa iyang mga pananahon. So diya lang pagbasa kini diya ang pagpasimbag manulunda tikas na. Nya mahitabo kay si Miguel gingo man yung si Jesucristo bindilyo o di masimba karon si Miguel. Nya kay manulunda man si Miguel, angel, anghel. Di man pwede kuno simbahon ng anghel kay panikas man na. O di, nakita na to ang pagkatikasan. Konklusyon na mi. Kada pribahan man diya sa mga pagpamatuod namo. Busa dili dautan o wala mi masayop mga malamong tigpaminaw. Kapakadagan pa unta nga angay tukion nato bradron pero supisente naman gani ning dapita. Miabot ng mga oras sa ngalan na lamang sa atong magtutulo Pastor Tomas de Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio. Sundan lamang ninyo kami sa sunod pa namong mga pagtuon aron makita pa nato ang dugang pagkamatuoran. O uban sa ngalan sa akong kauban nga Evangelista o Ministro. Kini usab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.